Ingon nga adunay kalamidad nga mahitabo ang gobyerno miestablishar dayon og mga laka nga himuon aron paggiya sa mga maapektuhan. Usa na niini ang pag-establishar og evacuation ug hapsay nga camp management nga kompleto sa tanang panginahanglan. Ang RTV presents ni Nico Sereno. Sa matag dunay panghitabo sama sa sunog o trahedya, importante ang pag-establishar dayon sa evacuation centers sa mga naapektuhan. Katuyuan nga bisan temporaryo lang mapahimutang og tarong ang mga residente. Ang taga Mandaue City Social Welfare Office ang mangunay niining aspeto sa disaster operations. Sa sunog sa barangay Kasuntingan, gipili nga evacuation site ang Kabangkalan 1 Gym. Gawa sa temporaryo nga katulganan sa mga mulupyo, may lain-laing aspeto usab kini. Dunay child-friendly area, importante aron malingaw ang mga kabataan ug makalimtan ang trauma sa nadangatan. Women's space ug lactating area. May health desk usab nga gipreparar alang sa bisan unsang concerns sa mga namakwit. Bisan food preparation area giandam alang sa mga residente. Labi na sa mga bata, no? Kanang at least ba hibaw ta nga naman gyud uban nga no dili ba lalim no og maka-experience kag disaster. Labi na they have witnessed. Naabtan sab namo nga gipreparar kining magsilbing couples room. Mamahimong magamit sa mga magtiayon aron mahatagan sila og privacy ug personal time. Giandam pa ang lawak sama sa pagpangurtina sa kwarto ug uban nga mga preparasyon. Kay usara ang lawak by schedule ang paggamit niini sa mga magtiayon ug mag-live-in partner. Apan kinahanglan nga mopakita og pruweba sa ilang panag-ipon. Pangitaan na mag-village contract kung magtiayon magina sila. Na sila ilang proof. Or live-in, nasad sila ikapakita nga live-in sila. Magpahibaw siguro sila aron ma-schedule na mo. Kaya usa naman itong room. Unya gender sensitive sa ta sa moingon tag couple. Appeal gyud siya sa camp management program gani which was attended sa usa sa amo ang camp management o camp manager. Pasabot sa CSWS, gipahimangnuan sila ning maong lagda sa seminar karong bag-o sa taga Department of Social Welfare and Development. Mao nga paningkamutan sa syudad nga maka-establishar niining mga pasilidad kun gikinahanglan. Kay matod sa ilang labaw, ang kaayuhan man gyud gihapon sa mga na-displace nga mga residente ang ilang prioridad ug kanunay gyud nga giatiman. We have brought our social workers here for stress debriefing o ingana ba kay naaman gyud psychosocial nga kuan nato ba interventions. Uban ni Godfrey Relien, ako si Nico Sereno. O kini ang akong short dokyo.